Malinaon og malampuson ang siyam kaadlaw nga misa di Galyo nga gitapos sa ganinang buntag. Ang report ni Femari Dumabo. Nagkaproblema man sa pagpatuman sa health protocol sama sa social distancing sa pipila ka simbahan sa Dakbayan sa Sugbo sa unang duha ka adlaw sa misa di Galyo. Apan, napangitaan kini og solusyon. Hinungdan nga gihulagway sa kapulisan ug kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga malinawon ug malampuson ang siyam ka adlaw nga relihiyosong tradisyon sa Pasko. Mato ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Implementer sa Interagency Task Force sa Cebu City, nga nakatunra nga tungad to ang mga tao nga nanimba sa pagsunod sa health protocol. Sa kahapsay, makatabang kini aron mamahimong sumbanan sa relihiyosong kalihukan sa kapistahan usab ni Senyor Santo Niño karong Enero. Dugang sa konsehal, nakatabang og dako ang pagpasabo sa nanimba ug sa publiko sa kaimportante nganong mutuman sa health protocol. Samtang, gipainomduman ni Konsehal Dave Tumulak, ang chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction ang publiko, nga sa sud sa balay lang sa ulugon ang Pasko. Limitado sab hangtod sa alas 10 sa gabi ilang ang kalingawan, sud sa mga panimay sama sa pagkaraoke. Mato ni Tumulak, adunay anti-noise ordinance ang syudad sa Sugbo. Iyang gihangyo ang mga gun holder nga likayan ang pagpabuto gamit ang ilang mga armas aron way madisgrasya. Uban ni Rod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.